program. And speaking of the CBR, Nagtapo karong adlaw Marso 23 ang mga representante sa pipila ka ahensya sa gobyerno aron sa paghatag og pagtagad sa mga bata nga naapektuhan sa mga gidadiling substances. Ang maong kalihukan gipasigdahan sa non-government organization nga Bidliso Foundation Incorporated kundi hindi paningkamutan sa grupo nga makamugna og mas ligong programa alang sa mga bata ubos sa Community-Based Drug Rehabilitation Program kon CBDRP. Apan matod sa President sa Bidliso Foundation, wala na haom sa mga bata ang maong programa nga lahi og panginahanglan kun itandi sa mga hamtong. When suddenly the government was really focusing on the problem of drug addiction, drug use, and so on. So adults man to, so we're familiar with Operation Tokhang and things like that. Pero kanitanan nakafocus sa adults, pero maapektuhan man mga bata. Gani ang maong NGO nagsugod og himo sa programa ni adto pang 2016 og tungod sa kahadlok sa stigmatization pabiling dili mahatagan og pagtagad ang mga batang naapektuhan. We meet children and youth who are mild pa lang no ang risks to using drugs but eventually with the help of the interventions that we provide, we're able to withdraw them from engaging in illegal drugs. Sa habig sa Department of Health kun DOH nga mitambong sa maong kalihukan, gawas sa mga enforcement programs, importante ang tukma nga prevention strategy pinaagi sa Information, Education and Communication kun IEC. Since napakalaki pong concern ang stigma within the community, a community with stigma, mas mababa po ang ating health-seeking behaviors. No? If mababa po ang health-seeking behaviors ng ating mga bata, mas lalala po ito. Baka pag dumating na po sa atin, kriminal na siya or may nagawa na siya. Sa gipagawas nga datos sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA, 5% nang inahanglan og facility-based care ug 95% magikan sa matag panimalay o sa komunidad. We reach out to the children. We address the children's concern where they are in the community. Dili na to sila i-uproot, kuhaon na to sila, ato na to sila i-treat sa ilahang community, and we also treat the community para kung okay na ang bata, no, ibalik niya sa iyang family or kanang sa community mismo, ang community is okay na po. Samtang, ang Department of Interior and Local Government kun DILG mipadangat sa pagpanghingpit sa CBDRP ug pakig-alliance sa mga non-government organizations programs nga nasubay sa mandato sa gobyerno. Dagan pagita og angay labangon when it comes to how ready our communities are, because ang kanimong LGU na to sa barangay reliant pod ang atong communities nila to take the lead. Kay while ready sila atong mga local atong mga families didto, they need the barangays to centralize no ang ilang mobilization. Gani, ang Department of Education kun DepEd mipatinaw sab sa kamahinungdanon nga 50 to 100 meters away gikan sa mga tunghaan bako products. We also have our healthy learning institution with the help of DOH para makapacitate na to mga school heads nga mugahin yun siya budget sa school for the health programs na to. But sometimes man good, mas i-prioritize nila ang academic since we are in DepEd. So that would be one of financial constraints. Number two would be policy implementation. please feel free to raise your hand. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.